na kami sa taas mga kapamers. Yan. Mabilis yung trabaho namin mga kapamers kasi may mga bata mga kapamers. So yan ang pag-asa namin dito sa taas mga kapamers, yung mga bata. Ano. So ito yung pinaka kuha na kapamers na makapatong na kami dito sa taas. Yung pinakalas na mga kapamers. So dito banda risky din, dito banda mga kapamers na ilang motor dito nag-dive mga kapamers. So ngayon na sigurado mga kapamers pagdugtong-dugtongin na namin yung mga simento dyan mga kapamers. Yan. Tuloy-tuloy mga kapamers. Pero nandyan pa. Oh, shout out ya. Shout out sa mga gwapa. Mga kapamers, shout out naman sa mga gwapa. Yan ang resulta mga kapamers pag tag-init. Gwapa talaga. Lagi ang mapapansin namin mga kapamers. Tambak. Ang problema namin ngayon mga kapamers sa buhangin mga kapamers, medyo nahirapan kami. Hanap kami ng buhangin kung saan kami makakita. Hindi ko banda sa baba. Ating na natin mga kapamers. Ayan, dito ngayon pagdugtungin namin itong simento dito mga kapamers. Dito sa taas. Ano? Medyo pababa. So hanggang doon na pababa mga kapamers. So dito yung ibang mga tao mga kapamers. So hanap kami ng buhangin. So mahirap. Hirapan kami sa buhangin mga kapamers. Tanggalan lang namin ng mga bato-bato mga kapamers para buhangin, magamit yung buhangin. Kasi pahirap ng buhangin mga kapamers. Pero walang problema dito yung aming si Kapusong Vlog sabi ni shout out ya Kapusong Vlog. Yung mainit na panahon mga kapamers, pinagtawanan lang namin mga kapamers para hindi gaano mapagod mga kapamers. Pulong-pulong naman. So yan ang natapos kanilang umaga mga kapamers. Yan ang natapos namin mga kapamers. Yan. Doon banda mo kapamers. Hindi mo na namin hindi naman gaano mahirap ng banda. So napansin nyo mga kapamers, doon na hindi pa nasiminto. Pero doon naman sa baba kunti mga kapamers, nasimentado na yan mga kapamers. Hanggang dito, yan. Yan. Dati, itong datihan namin ginawa mga kapamers. Ito yung pinakadati talaga. Pinakamahirap yun noon. Siminto namin ngayon, pero dugtong-dugtongin na namin hanggang doon sa taas mga kapamers. Yan. Medyo marami-rami kami ngayon mga kapamers. Nadagdagan pa kami ng mga bata mga kapamers. So tuloy mga kapamers, trabaho. Ako labot si Nicole. Para Nicole na. Oo. Dire mo karga no. Kinsa mo po to may bago na to kauban ito. Pares tong electric. Oh. Saan ni bide? Oh. Tinga mo kin. Na may nalain. Tuwa nga nin sa karton. Simod ba? Hey, bunga. Lang tubig kay. Pero mo nakita dito, magas to, tigumtad to. Kuy pondotab day. Na ba si. No. Bi. Haro gad yung kang moingo kak. Oy. Oy, para. Kiray. Ngani moingo nga, ngano gipadakan man na. Nagsalig lagi kay daghan-daghan ang siminto. Kaya nga bitaw kun lapdan re. Dai, untay na to. May madyo gali pohon og kuan dugangan ko sa sako tol sa barugan. Kana diha kay ka. Lokal ka dinana nay aron ng tubig. Bagong impormasyon. Kining kahuja, perting tambala ug mapaakan kag has sa mga lala. Daghan ninig nga nay baryo-baryo na puy ingon nga Buyo na. sa to. Buyo na puy ingon nga
kape-kape ang sana. Ang baho na. Kini ko no base lang mo sa among experience. Ato ko na mo kontra. Kini amo pag na experience. Stingi lang man itong papaakan mo. Kasi po yung papaan. Sige, babudyan man itong itang. Walo. Kata nga example, has. Banak ko gina lagi ito pisan. Paaka ra ano? Patay. Lambak mo. Pernah pagkakabilidad. Thailand na, bata rin mo kuhan. Dua anak-anak. Sige na anak kuhan. Saka na Lunes. Kana ding house ng anak, di ka nakikita anak ka mo katubang. Landre mo ta ano lihan ka. Pero kung anak, dire ara kita kagana side. Hindi na kita. Tubang. Pero kana na itong hadlok ka kanang mag-anak. Ilog Pagkangan nga has bahala. Ilan mo nang gitistingan tanan. Naka lutahon ko na. Dinhi ko ang edad siguro 12 o 13 dinhi. Pag ining kasadaha. Diha jud kinagbo, mao jud pag-ana na mama dinhi, mama na una. Naon sa papugahong singgit kay pagtan-aw na may murag nag-ana kita-kipat sing gawas kugo niya kay man naman ang anas naman siya. Kipat man murag 5 pesos kada ko. Paggawas murag magpransa. Paggawas kali mag-ana barong labaw bang mama barong nagsiga na nagdila. Kaya nasinggit kay has man akong nasinggit kinaratol mo kay nagsunod ko mama nahidagay na mama nga tupos has. Na. Atubang na sila diha nanay pahadanan atubang na sila. Dahil naman ito'y putos mama da na mura pong nang huy-huy mama na hugag putos. Dinhi ko dapit. Matehutan na sa kanang banakon kay sige na ana. Tumba na paglimbag mura kaduhag limbag mura pa ako iko dumaga na bitaw ko ngadto. Di na ko kurbada ito kusog dagan nahilaw sa ko ngadto. Dive ko diha nang basta kong pangos din niya dinhi. Ikaw mo gigo ko dahay. Oh. Pero ay lawas ko mo kusugay na. Awa ako kay nigtanaw na nagapihas ni kana no. Oh, nga naman na kakulbali mo. Diba sa ako maabot ko dito sa kamalig niyo do. Sige ko hilak. Kadum na ko hinak ko mo. Ay mama na bilin dire. Nabili niya. Sige singgit ang mama na abot mo dito katutong. Ya dapit. Meron na nga sana. Manakon. Hindi ka meron eh. Nagwa nga hingawan. Mga iyon na ron alas 2. Tanaw na dia nga ans kugon. Nagkipat-kipat. Madakuha ka na mura magkanang 5 piso mata. Ikaw nang banakon. Ang si mama nadhidool na pagkadool kay barong man. May pagingon has na hidool na kadto hinon sa mama. Lapaw pag mama nag-anak. Kuan. Wato sa kita. Wa Kaya nag-ingana man kay naubos pa to kita to nila. siguro. Wato sa kita insa ka abog ba. Agi ka man kita na to. Ako nakita nila. Nananaw. Oo, Wato sa kita nga matungod. Nabunda ka gang putos si mama dan, sandig si mama na pahudanan. Bunda ka putos. Siguro na kuanto. Ano sa ba siya nga hingana mo ba siya? Ana mo diyan muro mag ako'y tudok hingana pag ana mo kaduwa nga dumaga na bitaw ka to. Wato kita si mama. Ikaw may nakitaan. Ikaw may kita na to. Nana mo to diyan gana ja kay ja pa na to unahan. Oh, Ngani gana to ni ja. Ihabog mo siya. habog na habog pa ni mo. Ikaw Irma nakita tong tanaw. Pagplanta. Dawa madugay to, kabaniong labo kato na boy aning igi istorya dakong manap din hilay kuno. Itong arang Noon. Doon na padapat mo. Nalagay mo rin. Piki mo gamay ha. Sa agi. Lugar. Takong lugar. baba. Why? Lagi. Ini ada bagus aku. Wah, sekali ni. Wiko. Win. Ha? Gigi ba tunga-tunga? Abang-abangan ni dia. Lads ba? Para malag, makot lang bas. Oh. Imply. Tumigay ko ano? Tongga. Hindi mo. Barok rock.